Ay, Pasko na gitaon ko. Ano eh, December naman. Manaygo na ko. Ay, managitaw ko yung kwarta. Nagitaw yung sudo kong bulsa. Nalagaw na lang kong tingog. Ay, manaygon ko yung wala ko yung kwarta. Palitog tambal. Ako'y gamit pang panaygon. Okay. Siguro nila eh. Nilan ni kahoy. Tingog ka rin. Alam, maluoy nga kang daygunan. Ano pwede bantay dito balay diya eh. Katong daygunan kay ang kaliwa ato abroad man siya. Rudi sila kahatag. Dako-dako na ko rin. Maluoy ni kong tingog. Nalagaw na yung taon eh. Yun lang ni ba? Kailang kwarta. Natabang na akong palitog tambal. Ay, ulit sitaw ko sa balay. Kuno kay dako kay balaya. Dako kining hatag ba? May na makapalit kog daghan sud ani. Kapay ko kog sudan ani. Kini dako ning balaya, dako ning hatag. Sirado na ba? Sige. Naani sa sud na nino ron ko magdaygon ko. Sundan ako. Daygon. Ay, sa janing takman. Dapat sa kaimayan! Tama, i-wish yun lang eh. Hoy! Uy, may buntag niya. Oh, buntag. Naikong kumam niya. Manaikong ka. Naputol ba ito? Sama ko na ko na. Wes! Yung Ay, naman pala yun. Wala mo ko kwarta dire. Syaro din ka mo. Nanaikong ko diri. Ako rin pinangyari niya yung balay. Ako mama nilakaw ba niya? Ako igsuon nilakaw. Porque naman para nochibuena na mo. Syaro, way gamay-gamay diya. Na ako igamay, pero okay na, di mo dapat ka. Dako lang, hoy. Di ko na gamay. Sige. May dadakdak. Dara, oh. Be. Usa, duha, tulo. Saan eh? Masama na, mureklamo di ka di ay. May tag-25 ko. Wala kayo mapalit, ani. Na, uy, upat na kabuok. Kapalit ka ng buwan. Upat ka kilo. Napay 25 palit buwan, ani. Mahal, 300. Mureklamo pa ka, may gay kitagahan ti ka. Uy, katiyog po na mo, eh. Nang wala, tiri akong ginikanan. Ako yung papalit, ano yung laghaw. Pune, oy. Magkapalit na ka na. Putla lang na, para makapay kang tambal. Naman pa, punin ko. Ano, pasig na, pasig na. Wala, uy, uli, wala na yung siko. Pasig na, hindi naman yung tutuloy. Sige ba, balik na lang kanta, eh. Bati ang tingog mo, eh. Nay, nanak ko! Lah, nanas kuya. Tunay mo ko. Basing tagaan ka rin kuya. Gisikan na lagi. Able, portahan! Nawa, abli, puntahan lang. Sige, buhat ko nila. Iday! Dugay pa maabli ko eh! Dali! Nanay ko niya. Ano yan? Nanay gun! Nanay ko niya. Ano isa? Nanay gun! Oo, akong gipahuwag kay Nama. Huwag kang kwarta. Wala mo tagai! Huwag ka Wala, mo! akong kwarta. Upat ka O sige, sige no! Kaya kung Saan man siya? kinumpra ko kayo nagsilang mo! Tara, tara! Dali na, ano? Ano ya? Laro ka rin. Nyong, nyong, nyong. Pag-iyo na! Kuya, Kuya na, ali, tayo. Kaya nanay gun! Okay! Taga-ariya ka ba? tagay ko. Tagaan ako nito. Tagaan ka! Tagaan ka! Benjikos tapos! Benjikos! Ayaw na. Sekali po. Kay, dyan naling tagnan. Kapit sa kaimayan. Merry Christmas. Pasko maron. We wish you Merry Christmas. Tegapin. Wala ka na po. Noyer. Pasko. Happy New Year! Tadi Happy New Year! Happy New Year. Advance. Merry Christmas. Oy, pabutan ko niya kay tagaan di ka piniskuhan! Sige, sige. Luya sa nimo! Ako, kaya naihasag lagi. Yes. Pagdali, iya! Oh, lagi ka rin. Abutan ko! Naidaghan ko eh! Sige, pagdali. Katag, ay, kay. Di nahang mo lang ko igsuon. Di nahang mo lang ko igsuon. Alam mo, uli mo mo, may lang ako dagdag kay. Hindi na yung tingog. Nalagaw lagi mo, nanay ko. Lagi ko, kuwantay pa ko. Tambat. Sus, yan na. Pagdali, iya! Dako, anyong ka. Oh, padong na! Kuan. Sige, dali, makon mo! Pagdali, oy! Samang ka. Ulit na ba? Lagi. Oh, daraw! Uy, usap na! Kasama ni. Oh, bonot, dayon kining orange. Kaya nalaghaw man imong tingog. Pag
sila ni bunot kining orange ipamalina na murag na nakuan ka kanang nabughat ka si tao murag kag pasayan. Ano? O kana pinaskuhan na pa isaging. O dara. Sumani. O 20 Gustavos kana. Mo patik man niyo ako Oh, niya. pwede na na. Pwede na na. Ipamalina na na. Jesus, ibuti mo pwede.